God be the glory. Sige, sagdan ito. So, start na. Pwede na ako ikon. Okay, may hapon mga Exod! May hapon. So, dalaygo ng Diyos, no? Ningtak na sa kapunon sa atong iway, no? Nagpabiling gihapon ta. Alang sa simba, pagbalaan sa tempo kahulay. So, karon ako, gidala ninyo, nako'y pagkadado ninyo nga lindot kayo nga mensahe nga din gihatag po ni sa amuang sa mga eskwelahan nga din aduna gyud tay makutlo niini nga mga mensahe especially personally ako nakatunan gyud ani nga mensahe mga igsoon. It is talk about the revelation. No, mingon tag revelation, lisod gyud kini siya sabton kumbaga tug karunon. Kinahanglan gyud kini siya giya sa balang Espiritu Santo. So apan sa ngalan nga kinahanglan ta giya sa balang Espiritu Santo, magampo muna kita. Okay, let's pray. Bala na mo nga Dios na gusto tulong sa mga langit, dalay ko ng ngalan mo Dios ni nasa kapunon. Kanya kami karon mo Dios padayon sa pagsimba, pagbalaan sa adlaw pahulay mahan. Ginoo kami nagampo nga ikaw, ng balang Espiritu Santo, kiguban ka na mo tagad kami naglangit ng panabot ng Dios, hindi na makagbulong nga pag-isigutan ka ron takna sa kapunon, amo kaning magamit o kinabuhian naman ko o ganoon na kami ma-share or ma-share naman sa mga kaigsunan nga wala kanay balus sa mga buran. Gamita ako mga dilong Dios, gihugi ako sa mga balang lana nga din mga maghahataw panabot sa mga kaigsunan. Ngayon kami namin. Pasaylo kami Ginoo sa mga salang na nabuhat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Alright. Ang takna or karong takna mga John mag-isgot as they have said is revelation. Ngayon tag revelation sa kuan pa yung Greek words is apocalypse or unveiling, no? Unveiling. So una nga ang title sa ato ang pag-isgutan karong kapunon mga John is The 4 Methods of Interpretation for the Book of Revelation. Or the 4 approach. So, may nguntang nga kuhan, baka nang isang alam, din nga sa pag-interpret sa Biblia o sa particular sa sinulat ni John ngadto sa Revelation. No? Ako naibawan, usara ka kanang ginatawag na translation. Pero naday upat ka methods, naday upat ka approach sa siya tawag gani, pagsabot sa revelation. Ito usara gid pero ang Adventista aton ning mahibaluan nga naday usa nga method nga gina-practice na to isip usa ka Adventista unsa makakato. Ato sa ibaluan kung kinsang author sa Revelation. So, kabalog kita, no? Nga si John. John the Revelator or John the Beloved. Kung atong basahon ang sinulat ni John sa una nga kapitulo, siyang versikulo 1 ngadto sa 3. Okay, atong basahon. The revelation of Jesus Christ. Kung sa daw, ang revelation is nag-reveal sa kang Kristo. No? Which God gave him to show his servants things which must shortly take place, and he sent and signified it by his angel to his servant John, who bore witness to the word of God and to the testimony of Jesus Christ, to all things that he saw. Blessed is he who reads, and those who hear the words of this prophecy, and keep those things which are written in it, for the time is near. Ang akong gahilat diri mga igsoon is ang Jesus Christ. Ang revelation nagahisgot ni Ginoong Hesus. Naghisgot kung atong pa siyang basahon, naghan pa kitang makatunan, nagahisgot og kanang 7 plagues, 7 seals, mga silyo, no? Daghan. Pero katotanan nagapunting ra dito sa nag-reveal dito sa atong manluluwa si Jesus Christ. Pinaagi ni kinsa his angel to his servant John, iyang servant nga si John the Beloved.
Sama sang gingon natay upat ka mga interpretation sa Book of Revelation. Una nga naga-interpret, ginatawag ni sila preterist. Saan ni sila? From Latin, preter means past. Kung ato ni siyang tanggalon ng IST, preter, kung ato ang Latin daw na is past. Kagahapon. Ang ilang gituan mga igsoon holds that through the use of symbols and allegory, the revelation deals with the events that were fulfilled in John's time. Ang kaning nga mga preterist mga igsoon, nagatuo ni sila nga daw ang revelation exclusively sa panahon ni John. Muto ba mo na? So atong padayon ng mga igsoon, they are past, okay, and that it was written primarily to provide hope and comfort to the first century church persecuted by Rome. In short, preterism holds that all prophecy in the Bible is really history. So mga preterist, mga igsoon, nagatuo ni sila nga ang sinulat ni John para ragini sa panahon ni John during 70s AD. Sa diha nga basically kato kang sa panahon daw ni John ang revelation na fulfill, no? Pero nagtuo ba Adventista na? Di ba wala? So mo na atong pagatunan unsa taasa ta nga bilong nga mga nga kumbaga asa ta nga method. Okay. Preterism teaches that end-time prophecies were fulfilled in 70 AD with the destructions of Jerusalem. So nagatuo daw sila nga katong pagkapanahon nga pagkaguba sa maong Jerusalem. And they, ang gingon na ugina, they believe that the book of Revelation is exclusively, kaya word na exclusively to John's day or John's time. No? Muna ginatuan sa preterist. Alright, padayon, okay. The preterist view is held by many modern scholars, especially liberals and others who deny that Revelation is predictive of specific future events. Preterism teaches that the heavens and the new earth in Revelation 21 verse 1 is to the preterists a descriptions of the world under the new covenant. Just as Christian is a made and a new creation, is found in 2 Corinthians 5 verse 17. So the world under the new covenant is a new earth. This aspect of preterism can easily lead in belief replacement theology. Kung ato ning manon mga igsoon, kining kung atong kanon wala ka na bilong sa preterist or preterist, ha? Wala ka na bilong niya na. Kay sila nagatuo sa ang revelation daw na fulfill na sa panahon ni John. Okay, wala ta na. Yeah. So ikaduha. So mga to una preterist, ikaduha ang idealist. Usan ni sila? Ang idealist. Okay, mabasa naman ninyo, no? Ako nabasa ko dere. Okay. This approach argues that the symbol and the revelation do not relate to historical events but rather to timeless spiritual truths. Idealists feel that the revelation relates primarily to the church between the first and the second coming of Christ. They feel revelation relates to the battle between God and evil. So, kani sila, nagatuon ni sila nga, ang revelation daw nakarelate sa battle between God and evil. Alright? And between the church and the world that all times in church history. The seals, the trumpets, and the bowls are thought to depict God's judgment on sinners at all times. And the beast refer to the anti-Christian empires and the rulers in history. Thus, Revelation is viewed as describing the victory of Christ and His people down through history. So, ang mga ideals, mga igsoon, nagahisgot ni sila, nagatuon ni sila ang Revelation is katong panahon nga ang kaning war between God and sa dito sa langit, no? Okay, padayon. The idealist method argues against any historical purpose
of the symbols in Revelation. Rather, the book contains a descriptions of ongoing struggle between good and evil, which cannot be applied to any historical time, period, or place. The symbols of the book do not refer to any specific events in history. So, kung atong i-shortcut mo ito para mas madali, ang idealist method is based on the preterist ideas. Kanina kumbaga, ang kanin si preterist o si idealist, nag-uban rin silang duha. Kung sa preterist, wala ka nito kung mo ni sa ginadala, ginapractice na ito as 70 Adventist nga ang revelation lang na fulfilled sa 70 AD, during 70 AD or during John's time. So, kani mga idealist, mga zone o preterist, dili po gini atua, isip po sa Adventista. Kung sa gituhuan ka sa atuang mga Adventista. So, ang idealist, dili siya mao. Ang idealist, nagatuo po siya sa katong panahon sa war between God and evil. Alright, futurist. From the word future. The futurist method maintains that revelation is found in particular chapter 4 to 22 in Revelation. It is a prophecy of the future events to take place just prior to and after the second coming. The book is relevant for the last generation of Christian living in the time of the end. Kanya ang gihilat mga igsoon nga the book daw, ang futurist nagato sila nga the book of Revelation is relevant lamang sa katapusan ng generation of Christians living in the time of the end. No? A literal reading of prophecy will generally lead to futurist interpretation. Okay? Ang literal nga pagsabot sa prophecy is nakabilong or na lead siya, siya sa futurist interpretation. Kung saan pasabot? Ang revelation, kung ato niya ibaluan, ang revelation puno siya sa simbolikal. Simbolikal. Pasabot, dili naman siya pwede nga basahon literal, but simbolikal. If kung kita magabasa sa kanang gikan sa 4 to 22, kung ato siya basahon in literal, maglisod gitag sabot. Ano daw? Kay tungod simbolikal ni siya. Kinahanglan din siya giya sa toong balaang spirito para ato siya mahisabtan. Okay? Thus, futurists interpret Revelation 4:22 as a predictive of future end-time historical events preceding, during, and after the return of Christ, the establishment of His 1,000 years. Okay, thus futurists are usually premillennial. A millennialist spiritualize the 1,000 years, and postmillennialists spiritualize the resurrection which precedes it. Okay, millennial kingdom on earth followed by the creation of the new earth and new heaven. Variation of the view were held by many of the so-called early church fathers, including men like Justin Martyr during 164 AD. So, dere wala nakita mga igsoon ang wala ni nato na practice ang kaning futurist mga igsoon. So, dili gikan sa idealist adto sa preterist o sa futurist wala ni nato na practice yang kaning futurist mga igsoon say kining gina-literal niya sila pag-meaning, pagsabot sa mga pagsubad sa atong revelation. Apan, ang gina-practice daw, based sa akong nakatunan, gamay nga nakatunan, ang Seventh-day Adventist nag-practice mga igsoon, meaning historical. The historical method holds that the book of Revelation provides a symbolic presentation of prophetic outline of the future course of the history from the apostolic times until the time of the end. The historist approach views the revelation as symbolic
or allegorical prophetic survey of church history from the first century up to the second coming. No? Gikan daw, so mo ni atong gituhuan. Kung basahon, the history's approach views the revelation as a symbolic or allegorical prophetic survey of church history from the first century up to second coming of Christ. So nakita, atong ibaluan, nakita mga Adventista mo natong gituhuan. An example of this history's interpretation is the belief that the strong angels of Revelation, chapter 10, it is symbolized the Reformation, and that the harlot in the Revelation 17 represents the Roman Catholic Church, both interpretation which a plain reading of the text simply does not allow. So sa upat na akong dimension, gikan sa preterist, which means past, nga nagatuo lamang sila sa gituan, sa past. Kumbaga, ang revelation nga sinulat ni John daw is exclusively sa ilang panahon ra pud ni John. No? Wala sila gatuog second coming. Ay kaduang idealist. So ang idealist mga igsoon, muna depende po siya sa preterist, no? And the futurists, like they are basa nilang revelation as literal. So which is sayo, no? Kaya ang revelation, apocalypse, nagakontain sa isang simbolikal. Kinahanglan di kayo siya giya sa balang spirito. And the Seventh-day Adventists nagapractice, naga-approach or nagatuo nga we are belong to the historist. Daghan kay ko mga ganahan kay mention, pero ganahan ko nga mugawa sa ning balay lang po nga natin nakatunan at is gamay. No, kaysa naman ikaulit na to sa to makalimtan na to, di ba? Masinag kining gamay pero powerful. Actually, karon ko nakabalo ani nga eskwela ko nung ko, no? Eskwela nga nakita nakatunan na totoo usar gyud na siya napon gid tawo nga nag-interpret sa Biblia or sa Revelation nga kanang napon niya nilaing nga grupo ba, no? So kung atong basahon ang Revelation mga igsoon, puno gid siya sama sa atong gibasa sa Revelation 1:3 or Revelation 1 chapter 3 and 4 or 1 to 3. So ang revelation is nag-reveal ni Jesus Christ. Ang revelation nag-reveal sa kingdom sa Ginoo. Ang revelation nag-reveal sa ato kung unsang moabot nga mga plagues, sa tawag na, mga tunglo, no, mga hampak, mga silot. Pero ang revelation po nag-reveal nga natay Savior. Nag-reveal po nga si Jesus Christ is the Alpha and the Omega, no? Siya ang sinugdanan ug ang katapusan. So mo tong ang atong mga nakoy ma-share na ko mga igsoon. Daghan pa yung ako ma-share, pero natiki sa oras may isgo about kuan kanang atong patason dali umabot ni Guan natay makatunan ba, no? So anyway, di na siya pag-matter yung sa kataas ang kuan ang ato lang gid natay makatunan, no? So atong mubasa tag pipila ka mga learnings nga sinulat ni John. Okay. Ato ni balikan ang versikulo 3 sa kapitulo 1. Siya gisulti diha. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy. Noon sa daw, blessed, or in other words, happy is the man that readeth, nagabasa, nagapaminaw sa pulong sa propesiya. Kaya ano daw?
og nagatuman, nining nahisulat nini kay ang panahon aduol na. So aduol na mga igsoon. Kaning propesya mga igsoon, ang sinulat ni John, daghan gyud kayo siya mga learnings. Samtang gabasa-basa ko, daghan gyud kay mga reading sa mga subject. Mga galisod po kukon, galisod po magtrabaho, trabaho niya eskwela, ikabot ito, yan na kay bibitain pa, so lisod lagi compromise, lisod lagi manage ba, no? Pero uban sa tabang sa Ginoo, kaya ra magid. Mo nang sa panahon nga magbasa ako sa mga sinulat din sa Revelation, daghan kog learnings. Daghan learnings nga mo nang kalipay usa lang ni siya sa mga akong nakatunan. Usa lang ni siya. Mo kanila ako napili kay karon pa siguro nakabasa gyud ani. Nga natin upat ka methods or mga approaches nga para mo pagsabot sa Revelation. So, mo na mga igsoon, we are so blessed, we are so happy if kita nagabasa sa pulong sa Dios sa matag adlaw gabi kaya ang panahon haduol na. No? Kung atong nakailata na reveal na ni John kung kinsa ang isulatan ni in John chapter 1 atong basahon ng John chapter 1. Okay, doon na may Biblia atong basahon. Murag ganahan ko mo kuha na ni John. Okay. Ang opening verse ang opening chapter sa John, nigingon dia, in the beginning was the Word. And the Word was with God, and the Word was God. No? Ang pulong sa Diyos mismo siya. And the Word was God. That's why sa Revelation 1 Revelation chapter 1 verse 1 ingon dia, the revelation is the revelation of Jesus Christ. Okay, because the Word of God itself is He Himself. No? Siya mismo ni. Kung ato ni ginauban sa matag adlaw, atong gikauban ng Ginoo. Ang iyang pulong atong gina-engrave sa tong mga kasing-kasing naapod na. Naa ang atong Ginoo sa ato ang tagsa-tagsa kinabuhi. So again, to conclude, ang upat ka methods sa approach sa revelation. Una, pre-rest, they believe nga ang revelation na fulfill na during John time or 70 AD during the Jerusalem's destruction. Ay kaduha is idealism or idealist nga din they believe or ang ila connected ra pod sila sa pre-rest. And third, futurist is kanang like literal na pagsabot, but the revelation is symbolical. And fourth is historist, which is mo niya atong ginatuoan ng mga Adventista. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw mga igsoon. Na ko nakatunan sa ako ang sa ato ang mensahe karon kahaponon. Kita mga batanon, no, daghan kita, unta natin ma-share po ito na ito. Kung naiganahan mo eskwela direct theologian, no, daghan po kita makatunan. So, daghan kayong salamat sa pamanginaw. Ug dalaygo ng Dios sa kanunay, ug happy Sabbath nga itong tanan. Amen. Salamat mo. Pasal ko po,